Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga igalang igsoon, mga igatlo kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas atud kini kanato sa maayo kabubuton sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga produktong 100% herbal, why side effects, why overdose? Gikan jud kayo kini sa ato ang kinaiyahan. Ang ato ang mga produkto mga igalang igsoon, ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug usab kini atong SED Liniment Oil. And sama sa naandan mga igalang igsoon, ani ana pud gihapon kini atong gwapo nga partner sa ato ang health, ang nagahubad sa mga klase-klaseng mga problema ug nagahatag og tabang kanato si Sir John. Sir John, usa ka maayo nga adlaw diha kanimo. Hello Sir Rick, sa tanan nato mga tigpaminaw nato, kumusta ka mo tanan na? Sa ato mga listeners karon, si Sir John nagahatag lang yapon kini siya og paghubad sa mga klase-klase nato mga problema sa atong panglawas. And of course, pinaagi sa mga produktong herbal sa SED Marketing, matagaan natog alibyo ang atong mga problema sa panglawas. Karong adlaw Sir John, atong paghisgutan kining usa ka matang sa balatian nga posibleng mamahimong dormant sa imong lawas, no? Or kining ginatawag nato nga wala ka kahibalo nga aduna na di kanini nga matang sa problema sa panglawas apan nagapundo lamang kini sa sa sulod nimo kun higayon matrigger kani siya kani nga atong ginatawag nga amoebiasis. Usa kini ka matang sa problema ng amoebiasis pinaagi sa problema hatud kanato sa amoeba, no? Ang amoebiasis usa kini kasakit sa atong tinai kun bowel nga ang hinungdan mao ang mga parasites nga ginatawag nga Entamoeba histolytica. Yan. Mga posibleng mukaylap kini pinaagi sa hugaw sa tao kaning ginatawag natong poop, no, or kaning tai. Kasagara walay mga simptomas apan usahay kini hinungdan sa kalibanga nga basa nga adunay ginatawag nato nga sobrang wet kaayo nga hugaw. Usahay makabati po kag kasukahon, gumikan kini sa gibati nimong kasakit sa mong tiyan, usab ang pagkawala sa imong timbang or kini ginatawag natong magsayon nga loosen of weight, no, kanang makuhaan ka sa imong timbang. Adunay usa ka matang sa amoebiasis nga mas grabe pa kaysa sa ordinaryong amoeba, ang ginatawag natong amoebic dysentery. Usa kini ka grabe nga porma sa amoebiasis nga naglambikit kini sa sobrang pagkasakit sa imong tiyan. Adunay dugo nga makita nimo sa imong hugaw, adunay basa nga hugaw, apil ang paghilanat ug ang sobrang kawalay kusog tungod kay nahurot na kining ginatawag natong electrolytes nato sa atong lawas. Alang sa kasayuran sa tanan mga igalang igsoon, kining electrolytes mao kini ang nagahatag og enerhiya sa atong kalawasan. Bisan kinsa man ang mamahimong mataptan ining ginatawag natong amoebiasis, ang mas common niini katong mga tawo nga nagpuyo sa mga tropical nga mga lugar, susama niining atong nasod sa Pilipinas, ilabi na katong mga lugar nga adunay dili kayong maayo nga sanitasyon. Sir John, tagay kuno tag dugang impormasyon mahitungod aning amoebiasis. Kining amoebiasis Sir Rick, no, usa ni ka klase sa mga mikrobyo, no, microorganisms nga same sa ato ang mga common, no, nga mga microorganisms na makahatag og sakit sa tao. So another category na siya, another type, no, tungod kay kining amoebiasis or kining amoeba, usa ni ka klase sa protozoa. Ang kaning mga ang uban manggo ng mga pathogens, no, is kining mga bacteria, kining virus, no.
So kaning mga protozoan lahi pud ni sila na klase or tribo no, murag lahi pud na Okay, lahi nga tribo. klase sa microorganisms nga makakos o kagaw. Nga Okay. makakos og kanang sakit no sa tuwa. So kining protozoa Sir Rick no. Kining protozoa Sir Rick no, same sa katong atong imong giyon kaganina nga makakos ni siya og katong pag sobrang suka libang no, which ang side effect man gud niining grabing pagsuka og kalibang is kining pagkawala na sa tuang tubig ug sa atong electrolytes. So kining masubraan og wala ang atong tubig ug electrolytes Sir Rick man gud, mahulog na maapektuhan din na itong mga muscle nato no na nanginahanglan og electrolytes. So once nga like example ang atong kasing-kasing mawat-an siya electrolyte, pwedeng mo undang ang kasing-kasing sa pagtipik. And then syempre katong ginaingon nato nga pagbaba sa tubig no. So meaning kini atong dugo manggod is mostly made up of water. So moingon ta na pwedeng magkaroon ng hypovolemic shock no nga pwedeng ikamatay sa usa ka tawo sa gihapon. So kana siya Sir Rick no tungod kay kining protozoa pinaagi sa pag-ingest no pag makaon nato ang protozoa kining amoeba tungod sa hugaw nga pagkaon, hugaw nga tubig no nga naa na contaminate tungod sa hugaw sa tawo. Mahitabo ani Sir Rick is matulog na siya din sa ato ang GI tract no sa ato ang tungol, sa ato ang tinai. And then once nga matrigger na siya later on, untay magpataka na sa tag-inom og tubig, magpataka na sa tagkaon no. Matrigger na siya, mamata na siya og ginapapaspasan niya katong ginatawag nato na peristalsis. Tong movement sa ato ang GI tract no. So naman na siya movement good, involuntary movement aron nga ang pagkaon nato maginahinay pud siya kababa no. Tungod ni anang paspas kaayo nga paglihok no, marag kanang dili siya dili erratic ang iyahang movement sa ato ang tinai no. Mag-lessen ang iyahang task katong pag-absorb sa tubig, which mahitabo mo nang dali rata kung sa sorry sa term no kanang mag-igit gani kining grabe ang bowel movement, loose bowel movement no. So mo nang grabe ang gawas sa tubig. Yes, gawas sa tubig. So kana siya Sir. Okay, sa mga kaigsunan nato diha karon nga nagpaminaw, does it really mean pod nga kung pananglitan ikaw gikalibanga ka karon umiba na dayon no? Adunay mga lain pa nga mga simptomas kaning umiba. And alang sa katong kasayuran sa uban nga gustong mahibalo nga unsahon nato nga makaangkon ta niini no. Sama sa akong gikaingon kaganina, ang umibiasis kasagara makaigo niadtong mga tao nga mibiyahe gikan sa lugar o baka aduna sa mga dapit nga adunay dili maayo nga sanitation no kaning mga lugar nga walay mga CR proper nga mga kubeta no. Adunay mga kaigsunan sab nato nga posibleng maigo aning umibiasis gumikan sa dili gyud sanitized nga mga lugar. For example kaning ang inyohang gipuy-an medyo naiduol nga poultry no nga diin daghan kay mga langaw nga kining mga langaw posible pud kini nga mubatog sa mga hugaw sa tao nga present no sa ato ang dapit. And then pagkahuman kana siya nga klaseng mananap kanang langaw mo dapo na siya sa atong mga pagkaon. And then kita pod nga dili pud nato siguro ginaampingan atong kaugalingon ang atong mga pagkaon, dili nato ginatakluban. Posible pod nga mataptan pud ta niya nang ginatawag nga umibiasis. And last but not least mga igalang igsoon matud pa sa science, ang mga lalaki nga makighilawas sama ra sad sa kapwa nila lalaki. Posible pud kuno ka nga makaangkon pod niya nang balatian gumikan kay molagi na adunay contact no sa hugaw sa tao. Mo nang posible pod nga makaangkon ka niya na nga matang sa problema sa panglawas. Sir Jan, unsa may maayong pamaagi nga buhaton para malikayan or baka atong matabangan ang ato ang lawas nga mapakusgan aning batok aning ginatawag natong amoebiasis? So una Sir Rick no kinahanglan jud nga aduna tay clean source of water o kaning clean source of food no. So kinahanglan jud na importante kaayo na kung wala tay makuha ni ana no kinahanglan nga ato usang limpyuhan ang tubig na atong ginainom. So
So pabukalan nato or kining nanay uban pang mga pamaagi unsaon nato i-sublimate ba nato ang atong tubig aron nga mamahimo siyang limpyo no aron nga sa atong pag-intake dili ta maapektuhan ni amoebiasis. Ikaduha syempre no ang katong kinahanglan nga pag once nga affected na ka sa amoebiasis no Sir Rick, dili na siya mawala, maging balik-balik na lang na siya. So magsige na siya ka-trigger pag once nga mali na or hugaw nga pagkaon ng imong gikaon o tubig. So may tabo niya na kinahanglan nga aduna kay mga emergency meds, and then kay baluka no atong ginatawag natong replacement no, water and electrolyte replacement. So kinahanglan atong oral rehydration salts, kana no mo na yung mga pinaka-epektibong first aid no. Surgeon, kanang mangutan ako kanang grabing pagbawas o kaning loose bowel movement dala sa amoebiasis. Kaduha ay katulo no, yes po. Ang katulo no is kaning yes sir. Okay. Surgeon, kanang kung pananglitan ang usa ka tawo ba mubati siya og kay basig ang ako amang good surgeon is kanang basig maglibog sila ba unsay diferensya sa amoeba o amoebiasis o kaning ordinaryong kuan lang kanang ginatawag natong pagkalibanga. Unsa may mga immediate natong pagabuhaton kung in kasog maigo tani kuan ba length of kanang mao nga gibati, for example kung mulapas nag mga 7 ka adlaw nga medyo sobra nakasakit imong tiyan, basa kayo imong hugaw, and then unsa kinahanglan na ba tayo nga magpasubay sa doktor ana? Ano na siya Sir Rick no? Ang kining common nga pagkalibanga no, dili man gid ni siya balatian tungod kay gina-categorize man ato ning kalibanga dito sa tinatawag nga si mailhan sa sakit or signs and symptoms. Pag once magkalibanga ang usa ka tawo, either na siya ginabati like pneumonia or kaning amoebiasis or other type of bacteria no o mga pathogens nga mo'y naka-cause ni ining kalibanga. Kining kalibanga Sir Rick no na specific sa amoebiasis, may bad-an nimo ni tungod kay ang imuhang tae na mga putik-putik. Okay? So makikita nimo na so nana siya marag magbukal imuhang tae. Dili pa form no, diretso hurot dayon na mo gawas, then makita nimo na yung mga putik-putik na siya. Sa other part no tong ginatawag natong dysentery Sir Rick no, mo tong dubo gawas mag-color na gina siya kanang color red or around brown no, na dark brown. Wala siya kaning floor wax ang imong color sa imong ginalibang no. Kana siya is very timailhan na sa ginatawag natong amoebiasis. So kana no kung ang imong hugaw is different, kung inana na ka-specific sa uban no Sir Rick, kana siya nga hugaw amoebiasis na siya. And then mostly dili na moabot og tag 7 ka adlaw sir no, kay kung grabe na gyud ang imuhang pag-CR, kinahanglan gyud in the first day pa lang ihapon na nimo imuhang pagbawas. Kung more than 10 na no imong pagbawas nga watery stool, advice ko na to na Sir Rick nga kinahanglan mo ato gid siya sa medical professional aron nga matagan siya og proper nga hydration. Okay. Anyway, unsa may maayo nga tumaron sa ato ang mga produkto sa SED Marketing, kay kung pananglitan nagkalibanga ang usa ka tawo, dapat lagi tay proper nga sustenance atong kaugalingon. Unsa may maayo nga imnon sa mga produktong herbal sa SED Marketing? Nindot no ang katong ginatawag nato nga SED Panyawan plus mangustin Sir Rick no, tungod kay pag once nga aduna man koy mga kagaw nagi na inflammation. Kani ato ang plus mangustin mga Sir Rick no, kani SED Panyawan plus mangustin panlaban gyud nato ni sa ginatawag natong inflammation tungod sa antioxidants niini, tungod sa anti-inflammatory agents niini nga makuha nato sa panyawan, sa luyang dilaw, antidepressant pa gyud no. Tapos kining mangustin kining santon, gwapo kini siya na combination aron nga pa-relax nato ang ato ang mga tinae tungod sa epekto sa amoebiasis. Siyempre kung sa daghang tubig
And then ang said liniment oil kung makatabang dito sa pag-relaxation through topical nga pamaagi. So meaning katong haplas no din sa tumpian. So kana siya Sir Rick. Okay, so maayo gyud ang said panyawan nga mga capsules gumikan kay kani adunay panyawan nga tanom nga napamatud ang makatabang sa atong mga kalawasan. Sir John, wa na makita igong oras ug panahon. Salamat gyang gyapon sa kaygayonan nga nakauban kanamo karon. Salamat kay Sir Rick no sa chance gyapon naghihatag ninyo kanako. Salamat kayo. Paminaw og sundin niyo pero gyapon nga ato ang programa. Alright. Mga kaigsunan, once again, padayon kang naglantaw sa hugyawan sa said panyawan. Karong adlaw nakatabang na usab kami alang sa paghatag kaninyo og information and knowledge may tungod sa balatian nga amoebiasis. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna manggali kay mga balatian pag said panyawan. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa said marketing. Ang knowledge power sa hugyawan sa said panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa said marketing. Ang tigama ug tigapod-apod sa said marketing products. Sama sa said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic Capsule, said Cogon Herbal Capsule ug ang said Liniment Oil. Apil pa ang said Celebrity Soaps, ang said Celebrity Beauty Soap ug ang said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.